Hello mga ka-listeners, maayong hapon o sinsya kay karon pag yun nakabalik og kanang vlog mga ka-listeners kay daghan kayo gi kabisihan no. Unya siluag gyud kay dugay kay nasumpayan ning drama ha. Og karon mag-upload ta mga ka-listeners aning part 17 kay naghinapos na ni. Unya daghan man kay nag-request ako ano sa drama nga Bilangguang Bulawan ba. Daghan kay mga nag-request nga kanang i-upload muna akong gi duko-dukoan to og kanang arrange ba karon kuan lang gid para lang gid mahatagan og katumanan ang mga request no kay daghan kini request aning Bilangguang Bulawan na murag maikog po ko kay kuan ba wa naman gyud magparamdam si amigo amiga drama no wala ya lagi wa na gyud toy plano nga iyang padayunon tingali wala na siya kanang ikasumpay ba sa maong drama no nya tungod sa daghang request nahingkamot ko nga ma-arrange ang akong file mga ka-listeners no medyo kuan gyud sa akong pag-arrange ato medyo labad sa ulo ba kay kanang siyempre paminawon pa nako kay para lang gyud mahan-ay ba kay ang akong mga file nasa una gud kanang nagka-shuffle nagka-shuffle ang mga tungod kay akong kuan sa una gipaminaw ang sa DWHP dayon naminaw sa guglayng istasyon ato nga maulahi siya nga istasyon mo to nga ang akong mga audio wa magtunong ba kay siyempre dili pareha og pitsa ang pag-aired sa drama no sa duha ka istasyon. So natagbo ko arrange no minaw kung asa ni dapit isumpay nako ni kining mga kuwang nako sa akong file sa DWHP mo to nga arrange yung maayo mga ka-listeners para lang yun moabot aning inyong request nga moabot sa katapusang sumpay sa Bilangguang Bulawan no. Unya kanang paabutan lang ninyo kay atong sugdan ang episode 1 ana o part 1 ba niya kanang kuan mga usang oras kapin tingali katong kang amigo kay kuan tong iya taas tong iya murag tag 2 oras kapin to iya or tulo taas tong kang amigo no nga kanang pag-upload sa Bilangguang Bulawan nya walang niya matiwas kay tingali nahutdan siya og nahurot man gud og delete sa kuan gud sa Facebook ang mga live streaming sa DWHP hurot tanan ba mo nang tingali wa na nakuha si amigo sa kanang nagduol-duol na sa final na wala matiwas niya. So karon mag-upload ko balik na lang ta sa sinugdanan balik nakapaminaw na mo sa kang amigo pero ako na lang suguron karon di mo magbalhin-balhin ba kay basig na yung mga bag-ong listener nga namina kanang wa pa kapaminaw sa kang amigo nya unig matinga po sila anong nilaktod ko sa Bilangguang Bulawan no matinga po sila ba so ning upload og drama ditso na naghinapdul-duol na sa kanang final una nga may plano na ko continuation ba sa kang amigo balik na lang ko sa part 1 magsugod sa sinugdanan mga ka-listeners para lang kuan gyud ba para ang mga bagong listeners di na magbalin-balhin di na maglibog asa ang part 1 nga na no nya malipay na tong mga listeners nga sige hangyo no murag na ang nakinomdom ko nga sige hangyo si Badiday no sige hangyo nga kuan i-upload load ang Bilangguang Bulawan gawas ni Badiday daghan pa kayo nagsikig request nga i-upload ang kuan Bilangguang Bulawan kay gusto sila maminaw ba na mga ka-listeners no nya kuan pakita na kuan nga atong mga itag no Ugreen nga kuan pras dunggan kining mo ni yung gamit mag-edit lami kini kay gaan as dunggan isang itsangit no nyang isa Lenovo Eraser lahi-lahi ni sila kuan depende nyo asan yung ganahan no nya kire Ritikes Radio makakuha ni mga istasyon labi na DWHP mga ka-listeners no nya tag sa taginagmay mga ka-listeners kay karon pa tayong balik mo ni pagtag na ako ni kadiyot para kuan kanang nasag tay product kire Boya mic o kire tripan gi-charge ako ni sa solar
Mga ka-listeners, 5 minutes na itong intro vlog. Dito maglangan kay Perting Langana mga ka-listeners. Paminawan niyo ang part 17 sa Mihabu-Habu na Usab. Is it a kind of dream? Gibalibaran sa pulis si Samuel apan mibangon di ay si Emel. Ug nagkasulti gyud sila si Emel. Ug dinhi, gipakita ni Samuel nga wa gyud niya kadluki si Emel. Ug unya nangutana, may pagsudya ang tanang gisulti ni Samuel. Gisubay ni Samuel nga kapila siya kay gayon nga patyon siya ni Emel. Apan may namatunan si Samuel. May sagol nga pagpaubos ang tinubangan ni Emel. Ug masabot na nga iyang giangkon ang maong mga krimen. Giangkon ug gidawat usab ni Emel ang iyang pag-ilog ni Esther gikan sa kamot ni Anghelo ug ang pag-ilad aron mailog ang mga kabtangan sa mga ginikanan ni Esther. Dinhi, namatkunan usab ni Samuel nga wa na magtamay si Emel ni Samuel. Gibasula ni Emel ang tanan niyang nabuhat ug ang kuno niya ang tanang mga sa nga iyang nabuhat. Ug gipasaylo siya ni Samuel. Apan dihang mubiya na unta si Samuel. Kalit usab nga misakit ang ulo ni Samuel ug gitabang kini. Pag-abot na ni Anghelo sa presinto, gisultihan sila mismo ni Emel sa nahitabo ni Samuel. Medto dayon sila si Anghelo ug Anthony sa ospital. Kay galaan niya ang sumpay na sugilanon Mihabu-Habu na Usab. Nars? Nakaila mo ni Samuel Monticlar? Ni ato siya na din eh? Oo. Dini siya dada, sir, pero... Unsay pero? Nga naman, Nars. Unsay nahitabo ni Samuel? Salamat ninyo, sir. Salamat, sir. Ako ng responsibilidad, sir. Nabalakan sa kong maayo. Dili na sad kahit ang mabalaka, tiyo. Tuwa ng mga pulis. Tabang sila. Tiyo, dali. Dali sa sakyanan. Niyon? Oh, Oh, saan ay balita niyon? nagkasulti gid si Samuel ug si Emil. Matod pa nila dito sa presinto. Mulakaw na ta si Samuel. Apan kalit lang kining gisakitan siyang o. Misyagit sa kasakit si Samuel. O gigakos kuno dayon ni Emil si Samuel. Ha? Misinggit og tabang si Emil. Pag-abot sa presinto, wa na dito si Samuel. Kay gidaligda sa ospital. Miapas din ming tiyo. Apan pag-abot na mo din wa na si Samuel. Kay migawas ta kuno. Oh my God! Namugos si gawas? Matod pas taga ospital, nga labad ra kuno ang iyang o. Maor kuno na iyang gibati. Mao nga gitugta na lang sad siya. Matod pa lang, ipahiyong pamanggay kuno si Samuel. Tarong pamanggay kuno ning milakaw. O nagpanghikap gyapon siyang o. Nagpatabang tawag mga pulis. Karon pangitaon kung hain siya. Muli ho kitag atua, Anthony. Pangitao na to si Samuel. Oh, tiyo. Ikaw, Kati. Blitihan na lang ko ang taxi. Ano lang kumusakay ninyo? Hi, Mas Ophelia. Wa mo upan to sa ospital. Ha? Oh, Kati. Nakalitan kay Miss Tiyo. Puno sa kabalaka ang panagway ni Emil. Yang nakakita na mo, na miabot mi. Iya pa ganing isang pits Tiyo. O giingnan nga, kinahanglang magdali mi. O gabi ni mo. Wagig ko makasabot sa kong gibati. Sa diyang gisultihan mis mga pulis. Nga sa diyang misakit ang o ni Samuel. Si Emil mismo ang migakos dayon ni Samuel. O nalupog na unta ko si Samuel. Kung wa pa kini magakos ni Emil. Ha? Ano'y Anghelo? Mura kong naglutaw sa hangin. Nga naminaw sa gisulti sa pulis. Mitingog si Emil. Padalion mi niya. Nabalaka pag-ayo ang iyang panagway. Puno kayo sa pagpasol. Unsa man di ay kuno?
Nagkasulti silang duha si Samuel ug si Sir Emil? Nagkasulti. Hello, Mincho? Ha? Wa siya diha? Oh, sige Mincho, bye. Wa si Samuel sa studio. Ilang gisusi, wa gyud dito si Samuel. Sayang mga hotel. Tanan niyang mga establishment. Oh, ni Angelo. Akong panawagon ang tanan. Hello, JC. Si Kathy ni. Palihog migsusi ni Sir Samuel ninyo kung naaba diya sa hotel? Kano na yun? Oh, sige, bye. Tawagon sa dako ang laing hotel ni Samuel yung Angelo. Sige ka pa nagsultahan ni Samuel at ni Emil? Wa alam yung mga utana. Tinagdali man migod. Basta si Emil. Murag dili ni gid ang Emil kaniadto. Lahi na gid siya. Mao pa? Benji? Oh, si Kathy ni. Palihog ko susi diya sa hotel kung naapa si Sir Samuel ninyo? Ha? Unsa? Tapa. Tinuod ka? Kati, Ihunong na sa kanan na. Newt, ihunong! Kati, Ngano kasi? Kinuog ko? Unsa? ngano man lagi, Kati? Unsa man lagi nahitabo? Unsa naman sab ang nahitabo ni Samuel? Oh, sige, Benji. Bye. Kati, Kathy? O si balita? Tuwa si Samuel? Dito ko si Samuel ganina. Taxi ko ang gisakyan. Misa kasi ang opisina sa hotel. Ilagani ko nung gitimbaya. May payong ko no, pero wa mo tingog. Ila lang sa gagipasakyan. Taw-taw na may balik ko kanaog ug bisa kay salain niya sa kanan. wa makigsulti sa taga-hotel. Iko lang ko numitan-aw nilag may pahiyom. O may wara-wara lang siyang kamot. Asa ka siya paingon? Panawga ang tanan, Kathy. Oh, onyot. Ato tas mansion, tiyo. Hunong nga na nato kini, Maister. Nganong mulikay ka man. Unsa may ligong katarungan nga mulikay ka man. Tuod kay dili na ko gustong hisgutan pa kana, ma. Gisugdan na nako kinig kalimot. Mong tapang hisab ko ninyo maka-move on na. Move on? Apan magsige kag hinuktok. Unya, magpamahid sa imong mga mata kay mauwaw ka. Mauwaw ka tingali nga makitaan nga magsige og tubod ang mga luha sa imong mga mata. Unya, move on ka? Kabahin ka ng tanan ninyong makitaan nga rin ako sa akong pag-move on, Ang ma. mga kabahin sa pag-move on, Ophelia, nga ang kunon og dawato nimo ang tanan sa dakong kaluag sa imong bation. Gusto kang mo-move on? Kanang wag tangon na nimo ang imong tanang hitabo sa miagi. Makigsulti ka ni Samuel. Gusto ko makigsulti niya. Pero siya mo dili gustong makigsulti nako. Unsa man? Unsay-unsa man. Yanong imo makong gitutukan og maayo. Tungod kay giklaro ko lang og maayo kung tinud-anay ba nga dili ka nagyud, Ophelia. Tungod kay kaniadto ingon ka na ni Ana nga kusgan kaay mo ingon nga dili og dili ka na. Apan pabati ako no ko be. Ingna ko no ko nga wa ka nagyud mahigugma ni Samuel. Wa na ko mahigugman ni Samuel. Wa gyud kinabuhi, Ophelia. Wa gyud kinabuhi. Wa na ko mahigugma ni Samuel. Dan ikaw mismo ang musulti ana ngadto ni Samuel. Round like a circle in a spiral,
to a tunnel of its Wa siya din ni. O wa sab sa tanang mga dapit nga siya mao tag-iya. Mga hain magka siya. Mubalik ko sa ospital niyo, ni Angelo. Ikay bahala, Kati. Kami na lang si Anthony ang upadayon sa pagpangita. Gamiton ako ang laing sakyanan ni Angelo. Ah, palihog, Kati. Palihog og salamat. Ato na ko niyo. Pag-amping mo ha. Kung sa man ganit mga balita nga inyong masagatan, tawagan ko niyo ha dito sa ospital. Okay, Kati. Tara tiyo. Tara. Yan na si Kathy. Pangutan na si Kathy. Ma'am, Mister, Ophelia? Pangutan na si Kathy, Ophelia. Dili ko interesado. Oh, come on. Hello, Nyot? Unsa balita? Unsa? Kathy? Ha? Kathy, ang sinita po? Ha? Naunsa naman ni Uy? Ngano naman ni Uy? Naunsa lagi si Samuel! Naunsa si Samuel! Ha? Kathy! Kathy, tubaga si Ophelia. Unsa may nahitabo ni Samuel? Tuwa karon sila si Anthony Ugnoy Angelo sa airport. Airport? Tuwa si Sam sa airport? Biyae ko ninyo din, Kathy. Meister, Ayaw nagani-ana imo pagpakauron ingno na, Ophelia. Mobalibad ka? Moingon ka na sab nga dili ka nagyod? Samtang klaro ka kaayong kahilakon? ma, Kay nabalaka ka kung unsa ni nahitabo ni Samuel. Nahalhala kasi, panglakaw na mo. At tuan ninyo ang airport aron masayra nato unsay nahitabo. dili ko. Ikaw na lang, Kathy. Tuwa na sa ka. Baby, dali! Mami, are you coming or not? Ato na ko, ma. Pagdali! Ay, may nahitabo ka ni Samuel. Wait, tita! Mommy's coming! Kathy! Magdali, oy! Kus ka rin malakang! Go to mommy, baby. Come, baby. Kuyo ka man lagi. Kathy, Unsa? unsa man lagi na hitabo? Hitabo ba, oy? Ay, nahitabo ni... Kinsa? Kinsa ipadayon? Iklaro, kinsa man. Ang nahitabo sa inyong Samuel. Oh, gusto ka na yung mahibaw? Ayaw ko palagot, ha, Kathy? Unsa man lagi na hitabo? Ayaw ko palaguta? Ako ba yung nga maglagot mo? O pag kumahibaw, sa nahitabo sa among Samuel? Mabitaw ni Ron ato sa sihon? Puro kinta. Wala lang kusog, ani! Tiyo. Kinsa ni? Oh, si Kathy. Sakyan na ni Samuel. Ophelia? Ophelia? Igo ka lang mitanaw na ko. Dali. Luy, Angelo. Panghinaot ko. Nga bisan magkinaunsa pa ang mga hitabo. Apan magpabilin gihapon ang atong pag-ilanay kaniadto ug karon. Pasaylo ako.
Kung may namatikdan ka nga rin nako, nga nagkapalain ni mo, Noy Angelo, dili gyud ka na mahitabo, Noy. Dili gyud mausap ang akong pag-ilan nimo. Apan sa matag atubang na to, Noy Angelo, murag mahilis ko sa kawaw. Labi na kung magkasugat ang atong tinanawan. Timan isab ni. Wa kay nahimo sa, Ophelia. Buutan ka kayo, Ophelia. So, milarga siya? Asa man siya larga? Si Samuel ang buot mong ipasabot. Matod pa ni mo, Kathy, iya kini sakyanan. Ug ni adinhi sa parking space sa airport. Sibot pasabot ani. Nakita lang kinis mga pulis, Ophelia. O guwanay tao nga sakay. Gibiyaan ni Samuel. O ni asad ang yawi nagtangag. Nagungot sa sakyanan. Ug hain lagi si Samuel. Mao kanay pangutana nga maglisod tag tubag. Abot hugain si Samuel. Ophelia, amahan ko ni Samuel. May ipangutana ko nimo. Palihog tubag ako. Angelo. Mahal pa ba nimo si Samuel? Mahal! Kung mangutana mo, kung unsa ko siya kamahal, ingnon ko kamo, Kati, saksi mo! Muingon ko, mahal og mahal og mahal og mahal og mahal ko kayo si Samuel! And there goes the story niyo. Wow! Human sa tuyok-tuyok, Pi. Pero maugid ka na ang matuod. Tungod kay mo ka na'y tinuod, Kathy. Unay pa mo o sa kasikit. Ang akong bation sa kayo nga. Nga pangunayan kong tuslak ang akong kasing-kasing kung magkatabangay na kami si Samuel. Panahin mo siya. Larga siya? Asa larga? Nga to sa layo? Sa layo yun? Sa layo yun? Nga naman? Ano man? Iyan yung kong patyon o hinay-hinay? Ha? Wala tayo mahimo din ni Kathy. Nag-anam-anam o kahanap kung asa na to makita si Samuel. Kay why nga ni Samuel nga makita sa manifesto. Kung milarga man siya, sakay ng aeroplano, kapan naglibog ko. Kung giunsan niya pagpaagi nga waang niya nga listahan sa mga pasahero. Ako na na'y mudaan ng gibiyaan niyang sakyanan. Tanapir. May mo bang, anala ko mo sakay sa driver mo sakyanan. Kaya hello. Ipagkuha na lang nato katong usa ka sakyanan nga nabilin niyo. Gitaw ka na nako ang car shop ni Samuel. Salamat ka. So, prangka ka na itong nabati. Gikan gid mo, Phil. Yes, gikan gid niya. Bitaw? Pero lain na nga kung ginahuna karon niyo. Unsa man? Mahimuot ko pero mag-uul sa kong magunahuna. Sila basta yung Angelo o ba ni Ophelia o sa bata si Baby. Nga naman. Huwag yun mahipaw sino yung Angelo nga si Baby, anak nila ni Samuel o Ophelia.
Wa mahibaw sino'y anghelo nga kauban niya ang iyang apo. Ang pangutana, kung kanus akin ni mahibaw isauban, nga wa mahibaw kati. Si Ophelia rin magpuot kung kanis anyo. Mao lagi. Kanus aman mahibaw eh. Kanus am musultis Ophelia. Onoy, Anghelo. Ayaw kahibong palihog. Presinto kinis kapulisan. Ug niya dinhi ang imong amahan. Niya dinhi si Emil. Noy, Anghelo. Gusto ko makadungog ng mga hayop pasaylo ang akong amahan ni mo. Ophelia, Gusto ko muhilak og buluhod siya sa imong atubangan. Ophelia. Salamat kayo sa inyong pagsalig. Sa dili pa ninyo ablihan ang pultahan, mahibabang mahibawaan ko kung kinsay makikita na ako. O nga nung anha magyod sa imong opisina. Di mo nang mahibawaan kung kinsa sila inigsudi mo, Engineer Corrales. Oh, tuod. Sige, sud palihog, Engineer Corrales. Daghang salamat, sir. Oh. Tigali. Dili ka makatuo kay sa labing unang higayon sa atong kinabuhi. Karon pa kinini mo makita nga rin ako. Nagibati ko og dili tiaw-tiaw ug pakaron ingnong kauwaw sa kaugalingod kong anak. Di nasab ko ang ay mangutana. Tungod ka nahibaw ka na sa tinuod kung unsa gyud di ay kining imong amahan. Oh. Maudayon ang nagpanaan sa tao nga sama nako ang paglitok sa mga puhong nagpasol ko. Ug dayon mosunod ang laing mga puhong nga maurosab gihapon ang kadangpan ug balitok sa sama nako. Pasaylo ako. Oo, Ophelia. Ayaw pasaylo ang ako mga nabuhat. But I'm begging you. Pasaylo ako ganong ako pagyud ang nahimo mong amahan. Ganong nahimo ba sa dako katong tanan? Kung diha pagyudi mo ga ako anak. Tungod kay wako'y katagbawan. Ayaw pagduko. Dili na importante para nako. Ang bisan unsay mong isulti ni inihi kayo na. Kani ato pa. Nagsiki nagdawat ang akong kasing-kasing sa bisan unsay imong buhatong sakit. Sakit na gyud kaayo. Bugat na gyud kaayo. Kani ato madaog pa ang kabugat. Kani ato maagwanta pa ang kahapdos ug kasakit. Hapan karon wa lagi kusog
Umoy. Dili na gyud mo bati. Kay imo na gyud gipatay ang akong pagbati nga imo kong anak. Wa gid ko'y katagbawan. Kaniadto nagpangita paghihapon ko bisa daada ang tanan. Kaniadto na manghakop pagyud ko bisa nag-awas-awas na ang mga butang sa akong kadautan. O karon, tiya ang napupo na ko mga bunga og sukli sa mga patigayon sa akong kahakog. Wa gid gihapon ka katagbawan. Tungod kay kuwang ug kaan ra gyud kaayo ang imong panulya nga ron ako. Puni pa, Ophelia. Ipagawas ang laming mahait, sakit imong sudya. Isyagit ang makapatay mong pagmahay nga rin ako. Nga rin ako. Pamasin na laning ako. Pangiyawat na laning ako. Gagata ka na yung kiningakog kong unod o katagbawan. Anak lang ko nimo. Wa mo hatag og katungod ang Diyos na mo mga anak nga mobuhat ni anak ngadto sa amo mga ginikanan. Wa ko mahibaw kung pila kadaghan nga laing tao. Ug way labot sa imong kinabuhi nga imong gipasakitan. Daghan. Bisan wa ko niya muyang hagapanahibaw ko ug naklaro ko nga siya may usa sa mga binuhat nga mo'y nakatilaw kung unsang klasiya ang akong pagkapaniyaga. Takos baka namuingon ko. Pasalo ay tawal ko ang hilong. Emilio. Angelo. Lahap ra kayo og tapawra ang pagluhod. Tungod kay ang angayan ako mao nga muhapa gyud sa imong tilar aron mapasaylo mo ako, Angelo. Ayaw, Emilio. Usa ra gyud ang angay ludhan ug angay hapan. Ang tiilan ra gyud sa labing gamhanan sa tanan. Barog. Agayan kag kaluy-an ang akong paghilak. Palihog ayaw paglingiw. Pangyo ako. Ning higayon na. Mo'y unang higayon sa kong kinabuhi nga tutukan mo ang akong mga mata. Aron mo tuhop diha nimo kung unsa ka tinuod kining isulti ko nimo, Emil. Wa kay sa dako, Pagkanda ko ugsa ninyo, Angelo. Kung aduna man, dan sa pagsugod mo pa lang og buhat niini, gipasaylo ko na ikaw. Angelo. Wa kay sa dako, Emilio. Bisa mo't pagtalaw, gagong una-una. Kung asa ka na ko mapalgi ang katagbawan. Ang gipangita mong katagbawan, Emil, mao ang kalinaw. Pagmalinaw, wa kay sa nako. Maong pagmalinaw. Asa man ako mapalgi ang kigon mong kalinaw, Angelo. Gipasahilo ka na ninoy Angelo. Pagmalinahon na. Ophelia. Ipasahilo ka na namo, Papa Emil. Ophelia, anak. Salamat ni mo, anak.
Salamat na ining imong gakuso, anak. Bisan nun sa'y mahitap mo, amahan ka na ko. Salamat na. Salamat. Salamat. Salamat mo, anak. Ang hilo. Emil, Pag-agsa ko, ang hilo. Emil, Gano'n yun ka, ang hilo. Kung mamatngunan mo na gani, apan uwahin na. dili pa uwahi, Emil. Tungod kay maupay imong pagsugod og kaamgo sa tinuod nga kinabuhi. Diniragi mo, anak. Dinira sa Samuel. Apat nga lumang yun. Nga lumang yun. Giusikan ko lang yun. Dali, anak. Papa! May panahon pa matingali. Unsay may panahon pa. Tungkol kay dili nagbuot. Tungkol kay dili pa uwahi para ni mo. Ug dili sa uwahi para ni Samuel. Unsa bay buot nimong ipasapot? Buhian ninyong duha. Ang kipatay kong gugma ninyong duha. Diba? Di pahiyom ka. O gayag kayo ang imong panagway, anak. Nga ano, anak? Yan akong gilikayan pa, Emil. Namatngunan na ako nga. Nawa na gyud. Wa na gyud. Hangtod karon, gipangita pa siya, Emil. Way nahibaw bisan kinsa. Kunhain na siya. Nabalaka ko. Wa na siya dinhi sa Cebu. Kasubon ako ang hilo. Kasubon ko. Unsa imong ginugtukan, Papa Emil? Wa. Papa Emil? Chip, gusto na kong mabalik sa kusina, palihog. Manglakaw na mi, Papa Emil. Di ba nilang mahal ka kayo, di na ako, nak. Oh, Papa Emil. Angelo, salamat mo. Kung magkakita niya kamo si Samuel, ignagin siya ninyo. Magbahon ko sa kasakit o kahapdos sa akong pagmasol. Tara palihog, Chef. Ato na mi, Papa Emil. Naghatag ko grabing kawawan, Ophelia. Obligado ko. Obligado kami tungod kay gidaman na mo ang imong apelyido ug dugo mo ako sa imong dugo. Bayran gyud nimo ang tanan, Pa Emil. Bayran ako, anak.
Ato na kami sinoy Angelo. Anak. Anak. Katampis di ay kung mabati ganong pagmahal ang amahan ganito sa iyang anak. Karon ko pag yung kinibati Ophelia. Angelo, Emil, amahan kasama. Sayod ang tanan kung giunsa mo pagmahal si Samuel. Hinaot pa utap. Mahinan sa mo sa maong pagmahal ang akong anak. Si Ophelia. kaniadto pa nga. Nag-iisip ko ng anak si Ophelia. Tananoy Angelo. Emil, Ayaw mo. Tananoy Angelo. Angelo. Emil, Tapusan akong pangayoon o hangyo di mo. oh, unsa man kana, Emil? Ikaw mao'y akong palihugod. Ipanghayo kong pasaylo ni Esther. Ato rin kami, Emil. Sige na. Tara sa silda, Engineer Coran. Mutanawon ako sa akong anak, Chip. Hangtod di mga adlaw sa akong kahimtang, Chip. Ang kanian to og karon, maulang gihapon ang akong gipati. Wa ko matagbaw sa pagpangayo na kong pasaylo sa mga tao nga akong gisakit. Sa karon, kumpletuho na lang yun ako ang dako kong pagpasor pinagis kamatayon. Oh, Ayaw! iuli ka na, Guarmas! No! Dalawa ko, Chip. Basta, kuning akong buhaton. Ha? Ayaw! Ayaw! Noy Angelo. Buto ka to sa armas. Noy Angelo. Nagdiningan na ang mga polis paingon sa sur. Dinhi ka lang, Ophelia. Dinhi ka lang. Noy Angelo. Noy! Papa Emil! Papa Emil! Papa Emil! Papa Emil! Papa Emil! Papa Emil! Ophelia! Noy Angelo! Ngayon sa man! Ophelia! Ayaw pagduol! No! No! Ayaw pagduol! Ayaw pagduol! Angelo! Kinsa! Kinsa na dugo nga may banaw! Ophelia! Ophelia! Gaan! Bagit lagi ko! Gaan! Bagit lagi ko! Ophelia! Si Papa Emil git lagi! Ophelia! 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 Ophelia!
Halos tanang mga numero sa mga cellphones ni Samuel, dili na makontak. Dili lagi siyang kontak. Ay, makalagot. Ano makasiya? Makalagot na gud kaayo, eh. Dili lagi mo kontak si Samuel, Kate. Dili na ko. Dili na ko, Anthony. Oh, dali. Dali, basig si Samuel ang nawag nimo sa imong cellphone. Hello? Nay ang hello? Oh, stiyo ang hilo? Ha? Kate? Unsa? Ngano na? Huy, ngano na, Kate? Oh my God! Kate! Sige, nay ang hello. Salamat. Na ang hello. Nagpiyong ang mga mata. Natuog di ay. Dalik mute. Sige, sul na. Tara. Nakatuog siya. Ayaw nagpukawa. Imo sang pukawon niya. Balitaan mo sa nahitabo. Nagmata ko. Gipiyong ko lang ang akong mga mata. Kung balitaan ko ninyo sa usa ka hitabo, nahibaon ako sa maong hitabo. Dili pa dugay na nawag si Ophelia. Iyan akong gisultihan sa tanan. Gaan ra tingali para ni Emil ang bayranan pinaagi sa bilangguan. Mao nga iya gyud kining gidungagan aron bugat kaayo para niya ang maong bayranan. Gipangunayan gyud niya sa kaugalingon niyang kamot aron hunusan mismo ang kaugalingong kinabuhi. Nagpakamatay gyud di ay siya. Bantog ra sa akong pagkatuog kaniya. Nagdamgo ko ni Emil. Nagtuo tingali si Emil nga ang paghikog mo'y kalinaw og sulbat sa tanan. Nagtuo tingali si Emil nga ang kamatayon sama lang sa katulugon. Wa lang siya masayod nga tulubagon ang paghuno sa kaugalingong kinabuhi ngadto sa Dios, ngadto sa labahong gamhanan. Hangtod sa laing kalibutan, ang kalag ni Emil wa gihapoy kalinaw. Ma'am Esther, pasagdi ninyo nga magpiyong ang akong mga mata. Pasagdi nga mutubod ang akong mga luha sa akong mga mata. Mao na tingali niyang katapusang tubod sa akong mga luha. Tungod kay namatay na ang tao nga mao'y naingnan ining tanan. Og si Samuel, si Ophelia, wa nagyoy ihilak pa. Si Samuel in town. dili na makontak si Samuel. Gusto kong mubalik og katog, Kathy. Pasensya na ka mo, Anthony. Ma'am, Esther. Mapahuway ko. Magtawag ka ka hospital attendant aron may mabantay natin. Oh, Kathy. Si Ophelia, naasa gawa sa funeral home. Malawag na ta.
Dali. Tanawa si Upi inyot. Murag wa gyud kinapuhi ang iyang mga mata. Kanus aka nga sa laing hikayon, mabati na sa bakalipay ang akong pikala. Be, gusto kang mahilak, Be? Kanus ako ni matapos, ha? Oh, Kathy. Nakabati kasi mo cellphone? Ibaw ko nyot. Nagkabati ko nyot. Akong cellphone ay mitingog. Hello? Hello, Si Sam nanawa. Kati. Nganong nanawag man, Be? Si Sam. Nganong nanawag man? Hello, Hello? Kati. Kati. Si Sam lagi. Si Samuel. Hello? Paminaw na ako, Kat. Naminaw ko eh. Hatagan ka na kong blanket authority, Kati. Ikaw ang muda sa tanan akong gibiyaan nga trabaho. Okay. What else? Salamat kay misugot ka. Wait problema. Unsa pa? Palihog ko ni Anthony. Ing na siya nga tabangan ka niya. Wag gyap problema. Mag-agada si Unyuta ko. Thank you, Kati. Karon ako na sa paminawasan. Please, in town Sam, paminawa ko, okay? Sam, abini mo, labihan kaluoy karon si Ophelia. Abini mo, misamot ang makaluluoy kahimtang ni Ophelia. Sam, abini mo, nakinahanglan og usa ka tawo si Ophelia ning panahona. Ug ang tawo nga iyang gikinahanglan way lain og kadili ikaw ka na, Sam. Sam, abini mo, dugay na gyud ay nga gusto makigsulti ni mo sa Ophelia. Dugay na kaayo, Sam. Abini mo, Sam, ang tinuod, Sam, nahigog maghapon si Ophelia ni mo. Oo, Sam, misulti gyud si Opina mo, Sam. Bisan si Mario Angelo, nakabati gyud nga gihigog magkagihapon ni Upi. Dili ba, Pe? Dili ba? Di ba, Pe? Di ba si Upi, Sam? Kamay pagsulti niya? Oh, ang cellphone, Pe. Duwata dahil ba? Sige na. Pahahapag yun. Kuan. Ikaw na lang ko yung sulti, maawa ko. Kinsa ka ba, uy? Kitkiton ko na ng cellphone doon. Duwata ba? In town, Upi. Sige na, duwata na ba? Bahala na lang ni Uy. Sa ka ba, uy? Sige ka mag-igam diya, uy. Hello? Hello? Sam? Iyo nagkudkog. Likay-likay. Ato na kuning unungon, Pi. Sam? Sakit-sakit kayo sa moy. Dili na ko kaagwanta. Labihan na gid ka sakit. Sam? I love you, Sam. I love you. I love you.
Ikaw rin yun ang akong gimahal. Mo ko nagwilain ako mahalan samtang buhi pa ko. Ikaw o ikaw rin yun, Sam. Ibaw ka yun. Ibaw ka yun. Ikaw ako ng lalaki sa kong ginabuhi o ikaw gihapon ang katapusan. Naibaw ka yun. Ni atong hilom ko mipauli sa Cebu. Ug dito sa ilang kate, ako gihatag nimo ang tanan. Ug tibuok kong pagkababay. Wala ing nakaangkon ako, Sam. Ikaw ra gyud ug wa nailain kay ang tinuod maugit ni. Ang tinuod, Sam. Wa gyud makahilapot si Aris nako. Ug naipahaw na sab siyang daan nga nagsabak na ko sa imong anak. Imong anak si baby. Usbo na ako imong anak si baby. Nagbungad dayon ang gibuhat na tong duha, Sam. Ug mao ka na si baby. Sam. Sam. Nanong gitutukan man ko ni Mapi. Si insulting. Si insulting ni Sam. Oh, dawat imong cellphone. Ha? Nga naman di ay. Ganyan ra day konsulti pero wa naman day siya. Ganyan na raman tingali ni ang gi-off. Ay! Buang ni cellphone na! Buang ni cellphone na! Kati, ang cellphone mo ha? Wa na. May kagay. Hilam nyo! Saman gusto kang ika na sa'yo mo kagay ron? Ha? Oh. Sorry nyo. Okay ra eh. Sorry ba? Wa lagi kaso lagi. Waso na ko nagpopo ng imong cellphone na bungkag. Nagkabati kanina si Noy Angelo diyang misulti sa Opi nga si Samuel may amahan sa bata. Wa na makabatis ti ang hiloy kay taon-taon na siyang midool sa patayng lawas ni si Remil. Kalagot kay unahon-naon eh. Hasta ko dako kay pagtuo nga diha pa sa pikas linya si Samuel. Wa naman di ay. Oh, hi man na Sophilia. To sa pisina, din sa funeral. Nakita na ko ang lahi kay Ophelia kaganina. Diyang namatngunan niya nga naano ko lang ang tanan niya kipanulti. Kaya nagtuos siya nga naminaw si Samuel niya. Apan wa na di ay. Bisan ganiat ko. Nagtuos ang bitaw ko. Bitaw husto ka. Anam-anam nga nausab ang panagway karon ni Ophelia. Lahi na ang ekspresyon siyang naon. Bitaw, pero dilitan niya makabasol kung mabato na ang iyang kasing-kasing. Gusto kong mahibaw kung unsa na iyang plano karon. Kaya ako sab mismo niyot, dili og di nagyukom ang hilabot panyot, bahala na si Samuel. Ano kung sa? Kung buot sapton, si Upi na ko'y miluho di Samuel. Ha? Bahala na uri siya. Apin ni mo niyot, galagot, biya ko niyot, galagot ko. Papaaka ko si mundong ganyot, be. Pagpuyo na Katrina, oy. Oh, unsa pa'y balita, Nards? Sa pagkakaroon, Sir Anthony, maura to. Okay, sige. Salamat sa mong pagtawag, Nards, ha? Sige, bye. Bye, Sir Anthony. Unsay gibalita ni Narding? Oh, nabatian ko nun niya sa balita sa radyo. Gibiyaan naman day kuno sa iyang pamilya ang konsabo ni Sir Emil. Ang mayor? O, tiyo. Milarga kuno sa Manila. O adto manukad paingon sa Amerika. Iampo na to. Nga dili unta buhaton sa mayor ang gibuhat ni Emil. Musamot ka impyerno ang iyang kag.
Ang mayong buhaton sa sama nila nga nakabuhat og kalapasan sa katawan ug sa balaod. Maghinulsol ug magbasol sila tubangan sa Dios. Musangpit sila sa Dios ug kinasingkasing nga mangayo og pasaylo. Noy Angelo? Noy? Kati, May isulti si Ophelia, Noy. Ophelia, Noy, Angelo. day Ophelia. Bisan ingon ini ang atong kahimtang. Apan ayaw pagduha-duha og sangpit nako. Kung ugaling doon na kay ipalihog nako. Unsa man ka na? Salamat, Noy Angelo. May kugay ko ni mo, apan. Unsay imong ipalihog, day Ophelia? May mo bang magpabilin ka na din eh? Gaya naman si Papa Emil. Salamat kayo, day Ophelia. Sige, ako lang din eh. Dini ka lang sad niyo ta, kay ubanan ako si Upi. Sige. Sige, Pi. Ubanan ako si Tio Panghilo din eh. Salamat, Anthony. Tanapi. Murag ko si una nga kong kasing-kasing. Matagtanaw ko kang Ophelia. Bisag ako, Tio. Ingon sa daan na akong bation. Ang cellphone ni mo, Anthony. Hello? Tio, kadiyot lang ha. Magpalayo ka. Kinsa man dahil nang nanawag. Ako rin amigo, Tio. Kuhaan manggo, Tio. Putol-putol manggo ng signal dari sud. Mugawas una ko. Hello? Ikaw ba? Maayo kinanawag ka? Unsa? Nagtiaw-tiaw ka, Ophelia? Mo ka na tinuod, Mama Esther. Ginoo ko. Wa ko magdahom. Naibaw na unta si Samuel, Ma'am Esther. Kung ni atong tungura na minaw siya, apan off na di ay iyang cellphone. Inyong anak ni Samuel, si Baby. Pagkawa ko magdahom, Ophelia. Ma Esther. Humano niya sa lubong ni Papa Emil. Doon ako ihangyo ni mo. Ug ipasalig na ako nga dili ko ni mo paliparan. Tulo na lang kita, Ophelia. Ikaw, si Baby ug ako. Magsunod-sunod na lang ko kung unsay imong gusto. Human sa lubong ni Papa Emil. Gusto na ko nga mukuyog ka na mo ni Baby balik ngadto sa Amerika. Si Samuel ba ang hinungdan? Siya ba, Ophelia? Ophelia? O, Kati. Final na na. O, Kati. Mo na kanay ako na hukman. Wa pa ni mo matupag si Mami Esther. Si Samuel ba ang hinungdan? Magminaot ay ko? Oh, siya. Ma, Bakasyon ba'y buot ni mong ipasabot? Oh, bakasyon lang? Pi? dili na ko gusto mo balik pa din, Ma. Pero, ikaw, Mister, mubakasyon ka lang dito. Kinalang magpalayo ka una og dugay-dugay, Ma. Kung malimot ka na sa hitabo din narani mo kung mubalik ka din Basta ako, dili na gyud ko mubalik pa din Pi, Dili na, Kati. kung pananglitan, Unsay pananglitan? ambot ka ako naminaw pa si Samuel kaganina sa imong pagsulti sa tinuod. Bahin niya ug ni Pepe nga siya mo'y amahan ni ini. Labing siguro, Pi, sa way duha-duha. Naibaw man siya, Kati. Nga diha ako sa imuhang duol. Apan nga nung gi-off man yun niya. So? Ophelia, Kipuhat na nako, Ma. Nagtuo ko nga dili intensyonal ang pag-off ni Samuel kay dili na siya mamati pa ni mo, Pi. Pi, kinala makasulti gud mong duha. Dili na. Pi,
lang magbaod nako, kunwa ka lang magbaod nako. Kunwa ka palang mohangyo nga, taguon nako ang tinuod nga si Samuel may amahan sa imong anak. Kung misagot ka palang isultihan ko siya sa tinuod, dili unta kini mahitabo karon. Dili unta ka masakitan si Samuel. Ako ray gisakitan, Kathy. Sultihi si Samuel. Hain man lagi si Samuel! Ha? Hain si Samuel, Kat? Kung makasulti ka na ako kung hain karon siya, Kathy! Tuon ako siya, aron sultihan ko siya sa atuba nga amahan siya sa akong anak. Sultihi ko. Hain siya karon kay atuon ko siya. Nahibaw ka? Hain si Samuel. Ingon ani ang akong gugma niya, Kati. Ingon gihapon ani kasika ang akong gugma kang Samuel. Apan mo pra gihapon ni siya. Hangtod nga mapawong. Ang tinuoray yun niyang pagkapawong, Kati. Alright, anak. Mokuyog ko nimo sa Amerika. Human sa lubong sa imong amahan. Salamat, Mama Esther. Apan mangita gyud ko paagi, Pi. Mangita ko paagi nga mahibawaan ko nahain karon si Samuel. Bisan ako, Kat. Naghandom og naglaom, hangtod na lang unya human sa lubong ni Papa Emil. Nga magkakita pa kami si Samuel. Kati, may gugma pa ka si Samuel na ako. Siguro kay ko, Ophelia. Naigugma gyud mo si Samuel. Parain sa siya. Anong yaman kong ipasakitan og maayo? Anong gisakit man ko niyag maayo, ha? Ate! Is it a kind of dream floating out on the tide? Iyon na akong gusto. Simple lang gud siya. Sa labing dali unta kung mahimo ninyo. Mahuman dayon. Okay. Salamat kayo. Is it a kind of dream? Falling the river of death dance. Nurse, ianam ko sa wheelchair ni Mama Esther. Yes, ma'am. Kumusta imong gibati, Ma'am Esther? Okay ra, Kath. Thank you. Daghang tao nga mitambong sa haya sa imong amahan, Ophelia. Nana imong wheelchair, Ma'am Esther? Agakon ka na ako og sa nurse, ha? Aron mo sakay ka sa imong wheelchair. Okay. Nurse, palihok. Salamat, Kathy. Hunong una, nurse. Anthony, gisultihan ko ni Ophelia. Gipalihog mo niya nga mauunay mo asakaso dinhi, labaw na gyud sa mga bisita.
Thank you kayo, Anthony. Oy kaso mo, mister. Ipangita na sad mo sa mga tao. Ophelia, Kathy ug Anthony, kamo na'y mahibaw. Duhar kami si Ophelia. Ayaw mo kabalaka si Ophelia, mister. Ni Ami. Og, nahibaw na sad si Mama Cecil. Og paninghaon niya, nga makatambo siya saya. Salamat kaayo, Anthony. Nay, Angelo, nay nurse nga gipauban sa doktor aron mo asikaso ni Mama Esther. Biyay lang una ko, Ophelia. Ubanin ninyo si Ophelia, Kath, nga mo asikaso sa mga tao. Sige na ka mo. Tanapi. Nyot. Oh, sige. Ariyo na mi, mister. Angelo, Kumusta ka, Esther? kaniadto pa, Angelo. Nahibaw na kita unsay akong kahimtang. Apan karon ambot kun lahi na baka kun itandi nako sa miagi nga buhi pa si Emil. Ang akong gikaluyan, mao ang akong anak ug ang akong apo. Nga imong apo. Oh, unsay buot mong ipasabot, Esther? Maayo nang mahibaw ka usab, Angelo. Itog anak ko ang tinuod diha nimo. Atong apo ang anak ni Ophelia. Dili si Aris mo'y amahan ni Baby. Ang amahan ni Baby, mao si Samuel. Esther? Oh, Esther, Diyos ko. Nakalitan ka sa maong kasayuran, Angelo. Pipila ka mga adlaw. Sawa pa mular ka si Ophelia sa Amerika. May nahitabo sa akong anak ug sa imong anak. Nagbunga kini og gibaw ni Ophelia sa iyang paglarga. Sawa pa makasal si Ophelia ni atong Aris. Nagsabak na siya sa anak ni Samuel ug mauna kana si Baby, atong apo. Sa sitwasyon ni atong Aris, sa tinuod nga pagkataho ni atong Aris, kung nakakita lang kamo niya, makaingon ka nga imposible si Aris. Tungod kay imposible siyang pagkatao nga dili kasaligan, kay gisultihan siya ni Ophelia sa matuod nga may kinabuhi ng daan sa iyang sabakan, nga imposible sad nga si Aris ang tag-iya. Tungod kay nakakupot lang tingali si Aris sa kamot ni Ophelia, sa diyang gisulob na ini ang singsing sa kasal sa tudlo ni Ophelia. Imposible si Aris. Tungod kay imposible sad ang iyang gibuhat nga naghikog at ubangan sa daghang mga tao atol sa reception sa kasal nila ni Ophelia. Ug karon mao ang panahon nga unta nanginahanglan kaayo ang akong anak sa lalaki nga gipahinungdan sa iyang gugma og pagmahal nga mao si Samuel. Apan hain man si Samuel. Wa si Samuel. Nakaingon ko, ning nahitabo sa kinabuhi nga dili ordinaryo, dili kasagaran nga nahitabo sa kinabuhi ni Ophelia. Gikinahanglan niya ang imong anak, apan mitalaw ang imong anak. Sorry, may sobra ba ang ako gipanulti, Angelo? Esther, nalimot ka na di ay? Dugay na kay kong nahibaw kung unsay imong batasan. Usahay sab. Usahay sad makaingon ka kaniadto nga rin ako, nga insultadora ko. Tungod kay prangka man ka.
Mao nga dili kaangay mo ingon gihapon nga rin ako hangtod ning panahon na nga. Sorry. Hangtod sa di karon naapakihap. Nagpabilin gihapon ang imong pagkamasinabuton o pagkamapaubsanon Salamat sa kasayuran bahin sa atong apo. Gusto ka? Na ako'y mutod sa wheelchair? Please? Kadugay na sa panahon. Oo. Dugay na. Dugay na kaayo, Angelo. Apan samara sa kagahapon lang nahitabo. Kumusta ka, Esther? Kumusta ka, Angelo? Kapoy na kaayo ko, Kati. Gusto nta kong mupaway bisan kadiyot lang. Grabe ang sunod-sunod nga hitapo, Pi. Ay, why dili ma-exhausted sa maong hitapo. Kuyugan ka na ako. Paway una sa inyo, ha? Okay lang ka? Tana. Excuse me, ma'am. Yan ko'y kuyog. Kinsa man? Pi? Ni ako, Ophelia. Sam? Pi? Sam? Pi? Pilia, huy! Nagkatuhog ka. Gipasagdan ka lang ako nga matuhog. Kasi man giling-ilingi. Damko. Ha? Kuyugan ang tako nimo nga mo pauli sa amo aron ko makapahaway. O miabot kitong gingalan og narding. May kuyog ko na siya. Si Samuel. Si Mama Esther. Tuwa sa mga bisita, si Noy Angelo mo ay nagtuod sa wheelchair. Nag-apang saya ni Sir Emil. Kung batiun na nimo ang kakapoy, ingna lang ko na ay private room din para makapahuway ang tagtungod sa gihaya. Lisod tuhuan ang nahitabo siya kinabuhi kay mo'y akong gituhuan nga mohangtod pa siyag taas nga mga panahon dinis kalibutan. Aron mag-antos usab ako o si Ophelia sa iyang gusto. Apan kakalit. Ug mao na kini karon ang sunod nga talan-awon. Niya si Emil. Gihaya. Naa si Ophelia, Kathy. Di ako, na Esther. Tingalig, nagsigi kag biya-biya sa among apo ni Angelo, Ophelia. Nahibaw na siya. Ako siyang gisultihan. Sorry. Sorry, Noy Angelo. Gitago na ko ang maong tinuod ug dugang panahon. Sorry. Way iban ang akong pagrespeto nimo, Ophelia. Bisang gitago mo kanina ko, apan sayod ka nga kaniadto pa. Girespetuhan ka gyud nako. Apan nalipay ko. Sa iluman tingali gani sa langit ang gibati kong kalipay.
Masabot nga, gusto sa imong inahan nga, paulion mo una ang among apo. Gahini ang bata og panahon. Uliaon na si baby. Idog siya samtang mo pahuway ka. Oh, Mama Esther. Noy Angelo. Niami si Anthony, Ophelia. Ayaw kabalaki ang imong inahan. Ato na ko, Maester. Niyot, kuyugan ako si Upi, ha? Okay. Bye, Pi. Bye. Nga nung may pahiyom ka. Pasaylo ako. Wala ko kapugni ang gibati kong kalipay. Bisa ni ako sa haya ni Mel. Tungod kay karon pa ko. Yabaw day kini ang bation so sa katao. Nga adto na nay apo. Bisan ako wa magdahom. Patay na si Emil. Bisan mag-unsa pa ang mga buhi, apan wa na sila'y mahimo pa sa usa na kapatay. Apan ania ka ngayang asawa. Mao nga anha lang ko nimo mangayo og pasaylo. Kay nagkahatag ko niya og kapungot kaniadto. Wa baya kaysa, Anghelo. Ako mo ay nakasa. Kaya ako ang nakaingon. Ug ako ang hinungdan nga nung way pahuway ang kaligot-got ni Emil diha nimo. Tungod kay saksi siya. Makadungog gyud siya ug makakita gyud siya kun unsay akong panagway kun maghandom nako kanimo kaniadto. Esther, Daman-damanon ko nimo kaniadto mga panahona nga dili gihapon ako muangkon nga si Emil na di ay ang nakapanag-iya na ako. Padayon kong nagtuo. Padayon kong naghandom. Padayon kong naglaom nga imo kong bawion gikan aming tawhana. Tungod kay ang tinuod, iya kong giilog gikan nimo, Anghelo. gusto na kina, Esther. Giilog ko ni Emil gikan sa imong pagmahal ka na ako, Anghelo. Mao ka na ang buhing tinuod. Mao ka na tinuod, Anghelo. Thank. Gamay ra kayo kining buhata. So, dini ka una sa kwarto. Aron ka makapahuway. Dili maayo para nimo nga maghago sa lawas. Kay dili ka pa kaayo maayo. Sige. May kasuko ka na ako. Oh. Bisan unsaon o bisan asang panahon, Esther. Dili yun may tabo nga magbaton ako og kasuko diya nimo. Wa kay kasuko nako pero gusto ka nang mulikay nako, Anghelo. Kung makahimo pa lang ko sa paglikay, nahitabo na unta ka na. Nagkinahanglan ka og tao o mga tao kana kanunay sa imong duol, Estrella. Salamat. Makalakaw ka na. Nurse, ikaw na'y bahala, ha? Yes, sir. Oh, arin ako, Estrella. Nurse, Yes, ma'am. siya mo'y angay gyud kaayong mulitok sa kumpleto kungan. Estrella. Ingon gyud ana ang iyang isangpit nako kaniadto sa mga batan-on pa kami. Mahal ko kaayo kadtong tawhana.
Mahal sad ko ni adtong tawhana. Sa kaniadto, soft as an sa milabayng panahon. love, fresh as the morning air. Anthony, Gikan sa kwarto nga, gihatdan mo ni Ma Mister. Nilahos ka din eh. Ipalayo ka sa mga tao. Kung sa imong ginutukan. Kumusta Ma Mister? sa Australia. Taugunog sang piton ko siya ang Australia. Huni, alang na ko. Ang Australia kaysa Easter. Kape tiyo. Timplahan di ka kape? May nasabtan katingani sa akong linihukan o sinultihan. Labaw sa tanan. Ang ekspresyon sa imong panagway tiyo. May hulma ang kalipay. Kalipay tiyo amilo. Maoy labing matahom og nindot kayo na kung namatikdan diha nimo. We've learned to say love. Yanong gitutukan ni mong maayo ang akong anak. Liwat ni mo ang bata ug liwat sa kaayo ni Samuel. Bitaw, Ang iyang lips kang Sam, ang iyang mata imuha. bitaw. Ang shape sa iyang naong imuha. Nipisag naong si baby. Ug ang iyang suwang imuha sat. Pero ang iyang ilong kang Samuel good. Ang aping kang Sam. Samot na kyun ni siya kung madaga na unya. Napahin kyun niyong duha. Gwapo, gwapa. Abi ni mo, Pi. Nagpasal pa ako nga nung nagpadako si magkipaod ako. Nga dili gisultihan si Samuel, kakinis si Pepe, iyang anak. Kung nasultihan pa na ako si Samuel, malipayon na unta mong duha karon. Diba, Pi? Upi. Ay, kali ano na katulog. Apo kay kang tanaon, Pi. Sige, katulog lang. Mitubod ang luha sa iyang mga mata samtang natulog si Upi. Sige lang, Upi niya. Antos lang. Antos lang gihapon. Kasakit paminaw sa mata gabi ini kapita. Magkabungol ang kamingaw. Sakit kayo ang kamingaw. Sam! Sam! Diktar sa kasing-kasing. Nga bao'y mimando sa una-una. Aron sa mukon ang gusto mong kalinaw. Gitayhop ang kangit-ngit sa nagkaaw kasi ka. Si? Magkamaw kong mubalag, Ophelia. Katawanan. Katawanan. Katawanan.
Katawanan! Katawanan! Mahal ka. Mahal ka. Sakti lang ko. Sakti lang ko. Oh. Ni ano sabay. Oh. Ni ano saday. Ni akin na sana. Masakit na samkan ako. Masakit na samkan ako. Ayaw! Ayaw! Hospital! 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 Nadia! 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 Nasbag! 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 Tambal! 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 Dali, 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 dali! Sir, sir, sir! Dali, tubig, tubig! Sir, sir, naon sa maday ka, sir! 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 Naon sa maday ka, sir! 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 Ginuwag ka. Di lang na to siya biya na. Ato siya batayan. Batayan na to bay. Sige, sige. Ato batayan. Ato batayan. Wagid? Wagid. Dili na gyud siya makontak. Murag wa na niya gamita kining mga numero sa iyang mga cellphones, Anthony. Bisan gani katong numero nga katapusan yung gitawag ni Kathy. Among retrieve. Pero dili na sad makontak. Iya gining gituyo. Yan ning gituyo aron bisan kinsa nato nga gustong makontak niya. Dili na magkakontak. Mao ginabugtong rason tiyo. Mao nga ay, ambot unsaon na to aron mahibawa na to kung hain na siya karon. Kapihan ni gagawa eh. So, unsa imong ingan anak niya tiyo? Ha? Tig-ah, di ba? Tig-ah. Amahan ko niya. Busa na hibaw ko unsa siya kabuutan.
Kung kanang giingon mong tiga, muna iyang gigamit karon. Gitiga niya ang iyang kasing-kasing. Pues muingon ko, nga dili na siya buutan. Tiyo, Tungod kay dili na siya mangutana. Ron mamati unta sa atong itubag gadto niya. Makapahiubos. Makapahiubos, Anthony. tiyo. Nahibaw kag. Unsay akong gikahiubsa. Tungod kay wa siya matahod nimo? Dili. Iyo. Tungod kay sama ka ni adto sa gamay pa siya. Sama sa iyang anak karon. Gusto lang na akong makita ang panagway sa iyang pagkaamahan. Gamug ako sa tuong pagpangga. Ganto sa iyang anak. Tungod kay panahon na bagit unta. Mahibaw siya. Na si Pepe, ilang anak ni Ophelia. Pasayloon unta ako, Anthony. Apan isulti ko jud kinini mo nga. Unsa pa may rason o katarungan nga magtago-tago man siya. Gawas to na si Ophelia. O gawas to na sab siya. O labaw sa tanan. Gawas no na silang duha si Ophelia. Gikan sa kabangis ang naggihaya karon, Anthony. Tiyo, ang ilo. Di ako'y bagong pangutana, Anthony. Kano saan lang siya nagpapresyo? Unsa man siya kaangayan, magpapresyo. May lang unta ko ng iya lang kaugalingon mo iyang gisakit. Apan dunay laing duha ka kinabuhi og kalag nga mo iyang gisilutan. Ug kini mao si Ophelia. Ug ang anak nila ni Ophelia. Igo na, tiyo. Husto na. Usa may rason. Usa may katarungan. Apan dili gyud mahitabo nga ang iyang garbo mo'y rason ug katarungan, Anthony. Dili gyud. Ay, buntag, sir. Ay, sir, may buntag, sir. Sir. Kumusta naman ka, sir? Sir, May buntag, sab. Okay naman ko. Nganon hadlok mo kagabi eh. Kung naunsa ko. Anak, kuyawan mi. Kuyawan mi, Sir Roy. Kuyawan mi. Ayaw mo kakuyaw. Kadaghan magukon agyan og pasmo-pasmo ka niadto. Bitaw? Oh, hapit na ba din mahuman ang akong payag, no? Oo, hapit na, sir. Hapit na. Hapit na, sir. Undangin sana ninyo. Undang sa mo aron mamahaw. Sige, salamat ka, sir. Undangin ka na. Sir, salamat, sir. Salamat. Mahausap ka. Mausay na. Sige na mo. Inyo tong duha ka sardinas? Oo, sir. Oo, sir. Akong gihurot og subak sa utan. Ikaw mo na. Ikay nag-utan, sir. Nagtuo mo nga dili ko makamuong utan. Bata na. Dugang tagpamahaw. Kada. Oh, di ka na? Dili na. Nabusog ka sa breakfast? Kathy, Oh, gipisal-pisal bang kuda ni mga agtang. Lapat? matod ni Mama Esther. Ako mo ay padesisyonon kung kano sa ilubon si Papa Emil. Muna nakaingon nga naglapad ang imong oo. Oo niya. Kano sa imong gusto nga ilubong si Sir Emil? Gusto na ko nga makalarga dayon mi. Gusto na ko nga makabiya na mi dinis Pilipinas. Pi, Labaw sa tanan.
Gusto na nako nga mobiya dayon dinhi sa Lapu-Lapu. Ug dili na gid mo balik pa. Kung mo balik man gani ko kanang wa na ko makaila kung unsay ngan ini dapita. Meaning papason ko gid sa akong huna ug sa akong kasing-kasing kining daho kay kalipay. Kining syudad sa Lapu-Lapu. Tinuod ko itong imong gisulti nako. Itarong kog daon niya sa mabilin din ha, Kati. Ay. Maragbuwa si Samuel, nawa lang. Gitawagan lang ko nga, bahala na kuno ko sa tanan niyang nabilin. Ikaw sad, miingon ako, nga ako'y binlan nimo sa tanan. Tarong ha, basin ba gibo ang minimo? Pero nagsabot mo si Samuel nga magkuyog pamiya din sa Pilipinas. Wa na'y paglaom, Kati. Wa na'y paglaom. Makisulti ko karon ni Mama Esther. Ay, Pangadam na kay mga to na ta sa haya. Excuse me. Baby? Baby? Yes, Mommy! I'm ready! saman ko ay. Kumano'y sakitan maghuna-huna. Da! Bahala mo sa iyong buhay, oy! Ibaw ka ba kung sa ilang tuyo na ako? Wa ko mahibaw, tiyo. Oh, sorry. Yanas, tiyo. Angelo. Noy, Angelo. Ah, dali, Noy. Mayong buntag. Maing buntag, Noy, Angelo. Lingkod palihog, Noy. Salamat. Unsay akong ikaserbisyo ninyo palihog. Noy, Angelo. Murag, namugos gyud mi. Apan, tinuod yun yung akong gibati. Nga wa na mi mag-isip nimo nga laing tao. Sama nila ni Anthony ug ni Cathy. Og misamot na gyud ining higayon na nga kami na lang si Mama Esther. Mao nga kinahanglan nga lakip kasab. Among pahibawon kun unsa may plano namo ni Mama. Salamat kung mao ka na. Salamat nga ingunday niya na ang inyong pag-ilan ako. Salamat sab, Noy Angelo. Ipalubong na namo sa sunod adlaw si Papa Emil. Adlang Sabado man na, dili ba, Cathy? Yes, Sabado na, Pi. Og human sa lubong, mularga din kami sa Manila si Mama Esther. Og ato nami magpaabot sa adlaw sa among ilarga sa Amerika. Amerika? Kung makabalik pa mi dinhi, pagbuot sa Ginoo, may agdo ni Angelo. Pero kung ako'y magbuot, dili na. Dili na gyud. Pero ni Aka, saksi ang akong inahan. Saksi sila si Cathy ug Anthony. Kung magpakita na unya si Samuel ninyo, palihog sultihigin siya. Mahal ko siya. Kung magugin siya no yung Angelo, palihog sultihin niya si Samuel.
Anyway, dili pa kini mo ang katapusan na ito pa nagsulti ni Angelo. Hinoon, diha ni mo, dili pa kini mo ay katapusan. Pero ni Samuel, Come on, Pe. Let's go. para na ako. Maragwa na tingali panahon nga. Itugod. Kay diha naman unta ka to yung mga panahon. Apan dili lang kay si Samuel ang nahakog sa karpo. Kung dili lakip ako. Nahangol pag-ayos sa garbo. Huglagmit natilok na ang mga panahon nga alang yun unta na among duha. Tana kati. Tana. Nyot? Ha? Kuyo ka, dili. O kuyog-kuy. Ma, mister? Karon palang daan, ingnon ko ikaw, Anthony. Kanus aka maputol ang akong pagpasalamat ninyo. Ma, mister. Salamat sa inyong simpatiya. Ayaw pa gunahuna na, ma, mister. Oh, adto na mi, ma'am. Tiyo. Sige, Tiyo. Kaya ni mo. Sige. Istorya pa kayo, Kinsay magdahom. Kinsa may magtuo. Ang mga tao nga nakatilaw sa iyang kabangis. Ang mga tao nga iyang gitamay. Gikan sa tumoy sa ilang mga buhok ngadto sa kinatumyan sa ilang mga anino. Kinsay magdahom. Nga ang mga tao nga gihinay-hinay niyag patay sa dili makatarunganon niyang kasilag. Maupaday karon ang tinuoray miduyog ug miunong. Namo nga maoy kabilin sa iyang kaluog. Oh, I'm sorry, Angelo. Kung buhi pa karon si Emil, makalito ka ako adtong mga punga. Magawas ka kadto sa akong baba. Malito ka kadto ning ako mga ngabil. Dili gyud kay ang matuod. Kanindot ug kalami na maging isyagit sa tinuod na akong kibati. Apan diha ra gyud ko kutob sa pag-ago. Kunwa pa siya hayaa ug dako pa siyang buhi karon. Makapahungaw ka ko karon. Kay bisan nang gani sa pagbagulbol kon manglagom og masisi ang akong kilay. Magisi ang akong mga ngabil. Sorry. Pero ako magpalaban. Apan. Naghandom lang. Naghandom lang. Matagi kayon sa iyang pagsakit nako. Kanunay magsurok ang impito sa iyang kasilag dihan nimo ug ako intawon mo ay pamungtan. Ug sa matag sakit niya nako. Mahandom ko dayon ikaw. Sa matag silot niya nako tungod sa dili nako kasalanan. Ikaw gyud dayon ang akong mahandom, Anghelo. Lakip
Ang akong pagbati ug hunahuna dili makagawas kay gipilanggo o ginapos ni Emil. Dili ra gyud taon kutob sa akong kasing-kasing ug way kagawasan sa pagsyagit sa kasakit sa gibuhat ni Emil. Abi nimo, nakaingon baya ko? Kadaghan gyud. Wa na ko makatimaan kung kapila ko mangandoy o kamatayon. Upa nimo, kitang duha mag-unungay. Nganong wa man nato tumani sa gusto ang atong gugma, Anghelo. Usa ra untay mahitabo. Mapatayon ta kitang duha ni Emil ug wa nanta ko mag-anto sa iyang pagsakit nako. Mitalaw ka man gud. Mitugot ka lang nga malawg ko ngadto sa bangis ug mangtas kaayong tao. Ganina ra ka nagsudong nako. Ganun wa man ka magtingog. Unsay pasabot sa imong pagtutok nako, Anghelo. Gusto ko ikaw, Gakson. Anghelo. Estrella. Permi kong magdamgo, Anghelo. Akong damgo nga gikakos ko nimo. Magdamgo ko permi nga damgo lang gihapon kini apan lahi nga damgo tungod kay sa miagi ko mga damgo. Gakson mo ako nga wa ko'y mabating tingog nimo. Paning damguha karon. Matot mo pa. Gusto ko ikaw, Gakson. Unsaon pag matuod, dili na kini usa ka damgo. Estrella. Apan bisan damgo lang kini. Bisag damgo lang sa maghapon sa miagi na ko mga damgo nga imo kong Gakson. Imo kong gigakos. Musaylo pa sa langit ang kalipay, Anghelo. Dili kini damgo, Estrella. Usayod kini ka tinuod. Dili na mahitabo ang kaniadto. O dili yun mahitabo nga tinuod ang imong mga damgo. Gusto ka gyud. Mao na kini ang tinuod. Gusto gyud ay. Tungod kay usay sakit ang kamatuoran. Oh, gusto ko ikaw, Gakson. Apan dihara ko to. Wa na'y musunod pa. Sa dugayng panahon, makapahuay na ko sa kasakit o pag-antos. So, may na yung kagipagkuyog ni Ophelia ngadto sa Amerika, Australia. Mahina yun. Kinsa may mupugong, ngawa na may mupugong. Gawas nun ako, Anghelo. Gusto ka nang mugawas. Mugawas ko palihog. Tana, miga. I like that.
I like that. Tana, itod ng akong wheelchair, migo. Remember me. Ha? Ganong mao man imong pangutana tiyo. Bakikaw na kayo para nako, Anthony. Wa may istorya o bisan pangutana bahin nimo kang mamister. Ang pagtuos tanan nga sakop ta nga usa ta ka pamilya. Ang tanan nagtuo nga kadugo ta nila ni Ophelia og ni mamister. Nakasabot ko. Kung sa imong gibati tiyo. Wa man ka. Apan, sagdi lang. Hinay-hinayon ko lang. Dili na ko magpaduol niya. Oh, narani mo tiyo ang hilo. Gusto. Mo kanay akong buhaton. Apan, kaluoy po no. Naibawar bagyan ta. Way lang tao mapakita og pag-unom nila. Gawas na to. Mao nga, dili gyud maayo nga palayan ko noon si Estrella. Naara ni mo tiyo ang hilo. Maayo ka. Unsa may mong una-una, Anthony? Naara ni mo tiyo ang hilo. Salamat kay ganinyo ha. Nauman na gid ang akong payag. Salamat ninyo. Way sa bayan ay! Way sa bayan! Cheers! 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 Anong lugar na imong gipili ko? Anong giniwan yung lugar na yung pili ka? Tungod kay ganahan lang kay nako kinindapita. Tagay! Wa ko kamo isipang halaing tao. Mao nga paminaw mog maayo nini ako isulti. Og kinahanglan nga inyong tumanon ang akong ihangyo ninyo. Unsa man na, sir? Unsa man na, sir? Kung anhi ko maatli sa akong katapusan. Kung anhi ko maatli sa akong kamatayon. Ingna ang akong amahan nga nagtugon ko nga anhi ko dinhi magpalubong nining dapita. Mayon ning mahibaw sab mo, murag. Murag pipila na lang tingali ka mga adlaw ang akong ikalahutay nining kalibutan. Sir Sam? Ayaw na si Roy, sir. Batian na si Roy. Sa may gusto ninyo? Magtagay na lang ta. Kala, may pala, sir. Ako tagay ha. Ako tagay. Wa reklamo ha, punon ko ni. Bitaw ha. Ayaw mo kalimot sa pagsulti sa kong amahan ha. Ayaw lagi na, sir. Bati lagi kayo na, sir Sam. Bitaw. Sultihi gyud nga anhi ko dinhi magpalubong. Ay, di lagi ta na istoryahason sa baka, sir. Sige. Mag-inom na lang ta. Oh. Uy, kapuno ko na ni. Oh, punitan ang inyong mga baso. Wala, sige, bebe. Kiri ako. Lami ang ikanta, uy. Ha? Bukanta ka, sir? Gusto mo kanta? Bukanta ka, sir? Oo, sa mali ay. Nako'y paborito kayong kanta.
Mamina mo. Sige, sir. Ay, kuwasan yung baso. Sige, sir. Okay. Aha. Asa pamina mo ha? Oh, yan na. Dawatan na Ophelia, Kabulawak king okay. ang gugma kong gihalang. Gugma ko diha. Kana. Baklan. Balaanon nga gugma og walay paglubang. Ug walay pagluban. Sir, ano ka, sir? Sir Roy? Ano ka, sir? Nagkilak ka, sir? Tagay. Ha? Tagay. Wait, tagay! Tagay! Hinay, buta ka di pusdak. Bukan mo ni sir. Nagkatuog na si sir. Togo na. Habuli kay. Grabe makatugdo din. Nahumbog si Sir Sam. Ito ala humbog ba ni si Sir Sam? Pastilan. Bye! Salamat ninyong tanan. Ma, Ophelia, anam-anam nang namingaw ang palibot. Kita na lang nahibilin din eh. mingaw na tuod. Nanon niya, unsay sunod nimo buhaton. Karon nga nahuman naglubong ang imong amahan. Mamauli kita sa ato, ma. Muban ka nato sila si Cathy ug si Anthony. Muadto sab ang ato mga tao sa ato, Meister. Kay dunay dinner meeting sa tanan gyud nga mga managers. Under sila ni Cathy ug ni Anthony. Sila si Cathy ug si Anthony may akong tugyanan sa tanan. Sa ato pa? Kung makalarga dayon ta ugma, Meister, mularga dayon ta sa Manila. Sa milangayan nato inindapita. Gusto na gina kong kalimtan ang tanan din ng dapita, ma. Ugma dayon, mamiya na kita din. Good evening. Oh, mayong gabi. Sorry kayo, ha? Imo lang kong gipasagdan didto, migo. Nabaw ko pangita kung hain ka na. Si Anthony mo'y nagsulti nga ni akara di ay din eh. Sorry yun. Abi na ko uga. Ang nurse mo'y... Sorry yun, Miga. It's all right. Nabusog ka ba sa panihapon? Busog kayo. Salamat. Gimiting na ni Ophelia ang mga tao. Murag matuman gyud ang gusto ni Ophelia nga makalarga mi ugma sa Manila. Mao ba? Desidido kasabdi ay nga mularga. O Anghelo. Sama ni Ophelia. Nangantisab ka nga dili na jud mo balik pa din eh. Usara gyud makapabalik nako dinhi Anghelo. Kung gusto ka nga mutambong ko, kung magminyo kag usab unya, mubalik ko. Aron mutambong kung mahitabo ka na. Wa na, Estrella.
Kaniadto raon ta. Bitaw, no? Dugay ka nang nabiyudo. Karon pag yun ni ipangutanan ako diha nimo, Angelo. Nganong wa ka man magminyo, dihang nabiyudo ka sa inahan nilang Samuel. Dili lalim. Dili sayon ang pagpakaron ingnon ngadto sa kabinuhat nga nahimo lang instrumento aron malimtan mo ang usa ka tawo. Mudayon kagyog larga, Estrella. Kapila ka nakamangutana ay kong inana. Oo, mahinayon kyud ko. Ngano, hawiran ko nimo. Ayo-ayo. Thank you. Thank you. Basta, mahinayon yung ka. Mahinayon lagi. Adto na ko. Bye. Angelo, Oh, ngano, Estrella? mupagikan ka na mo ugma. 2:00 sa hapon ugma ang flight. Ambot. Wa ko'y siguro. Uy, kalain. Sige na. Bye. Bye. Oh, tawagan na tong nurse. Aron mo'y mutuod sa imong wheelchair. Tanawon ka una na ako nga makagawa sa solar ug ana na nato tawgon ang akong nurse. Nga naman. Tanawon ta ka. Sige na. Lakaw na. Mutanaw ko nimo. Sige. Angelo, ngano man ka? Mibalik man ka? Ahain ang imong kamot, be. Ha? Ngano man? Ako unang kuptan. Bisan kupot lang. Di aman. Oh. Lain kay ka. Mularga na noon ko, ugma. Imo na hinoon kong biyaan. Migo man ka ata. Dili. Unsay dili? Dili ka na ko biyaan. Anhin ako. Antod sa imong paglarga, ugma. Miga. Sorry gid kaayo ha. Wa sa mo'y pahuway kate. Ay, unsa man na siya, oy. Uy, kaso, uy. Anthony, Mularga na mga kakaugma. Samtang niya pa mo din, he. Aw, di asa miskati. Kung niya pa kinanglan. Sa ato pa, imo na rin idispatsan mo mga gamit. naana ni mga tag-iya, uy. Ay, doon na ko ipakita ni mo, Kathy. Ha? Nago ipakita ni mo. Kadita.
Nga magunisod sa akong bag. Kadit. Dara ay. Usa man na, panyo? Panyo ni. Nagkadugo. Panyo nga nagkadugo? Ngano nagtinir ka man, anak, pi? Tungod kay kang Samuel kining maong panyo. Kani adto, usa ka gabi anak. Didto sa Odagre. Nagdali-dali ko og suong sa barbed wire. Og nasabod ang akong abaga og nasamad. Gikuha dayon ni Samuel kining iyang panyo. Og mo'y iyang gibutang sa akong samad. Og wala na ko iuli kining iyang panyo. Akong gitipigan. Maong niani na ako hangtod karon. Pero wala man nilami. In kaso makita mo, palihog na lang kong uli ani niya. Nga to kan Samuel, iuli ni. Nili ka na, ani. Aw, ambi. Thank you. Ay! Tayo pa, Kati. Ngano imo man kikuwag balik? Dito sa Odagre. Sa Odagre? Unya lagi. Ang Odagre lagi, Kati! Ang Odagre! Unsay ipasabot ni Ophelia, mga higala palihog, nunti sa pagpaminaw ang uban pang masumpay ning atong sugilanon, mihabo-habo na usab. Tagsulat Fermin Colliantes Gomez, subos sa direksyon ni John Gomez, musika gipahaom ni Joel Bense, recording editor Rani Budumo, soundman Christian Hindriciano, dalit sa RMN Drama. Bright eyes, burning like fire. Og mo to ka listeners, ang part 17 naghinapos og trailing na kayo mga ka-listeners ang maong drama nun niya. Atangin ninyo ang katapusang sumpay na. At panikamutan nga mahuman na gid kay aron makasugod ako sa lain nga drama sab. Request po ni ang ipuli na ko ani request po ni sa kuan sa una ni Aisa Alcosaibi dahil nakinumdum ko siya nagsigig comment ani nga i-upload. Ako na pong gi-arrange no, dili na ko isulti unsang drama. Ana na ko ikuan sa final sa Mia Buhabo na usab para makaibalo mo ba sa ipuli ba. Nya magbasa na ko dito sa comment mga ka-listeners para kitaas na kayo ni daghanang comment ayan no. Daghanang kay nangayog sumpay. Pasensya kayo nga dugay kay nasumpayan ng listeners. Nya nagloading man comment section mga ka-listeners. Dito na ko basa ning kuan. Sam ni kinilang kalini umiga kung basahon kay ga sam ning katuyok man loading man. Kalini ubiga lang kung basahon nga comment ron kay mao may ga-loading man gud okay bawag na pa ba ni kinaubsa no so comment nili na ubiga wala na kay Papa Sir wala na gud bata pa ko no so, wala na gud kay Papa mga ka-listeners no edad pa ko ato og kuan siguro G's man siguro edad ko ato sa una or 9 ba namatay kong Papa mga ka-listeners sa pizza autoigaw Nurog 1996 masikare. Dugay na ka-listeners. So mo tanan Lini Omega, wala na gyud Lini Omega no. Nya sunod si Starlit Chances. Sundi na dayon dyan pa shout out kang Ima Flor nga tuwa sa Dubai karon. Shout out kuno ni Ima Flor des Dubai no. Di shout out ni Starlit Chances no. Nya ni comment po si Ima Madura. Haha, auntie nakurat ko sa shout out. Salamat Sir John sa sumpay kay bisan asa mi maabot sige ramig atang sa sumpay. Salamat Ima Madura no sa kanunay pag-atang sa sumpay niya. Pasensya kay dugay gyud na sumpayan. Sunod si Jorin Bailosis, maikli o mahaba ay walang skip sa lahat ng ads loads. Ang ganda ng drama. Naghinam-hinam na sa part 17 load. Salamat kayo. Jorin Bailosis no sa pagpaabot no. Pasensya kay dugay na sumpayan. O si Noel Bituya sa no, salamat sa pagpaminaw. Si Charlie Bordan sa gamit ni mga kamera doon kamera mga naka-built in sa cellphone.
sa ni Charlie Bordan nangutana ni or kuan ni ang kamera ang gigamit ako connected ni are aring buya kay buya app man ni akong gi connected are ba app ni siya nga buya kay buya man ni ang buya na ay kaugalingon nga app ba yang app na ay kuan kamera makarecord kag video ug audio sab ang video na pamaor gud pud kamera na front na ay back pero nakalahir ang niya kay kuan kanang dili dako gaon sa storage sa cellphone kanang hapsay kay siya ba kanang gaan kay siya murag dako automatic na nga na-compress ba mo na nga kini akong gigamit nga kanang mic o ining buya app as Charlie Borda no muna nga kay makatipid sa memory ba storage kay maka bugat man sa kayo og katong kamera gyud ba sa nakabuild sa phone bugat kay dako kay kaon sa kanang video moabot og 3 gig ang kuan 30 minutes tingali or kanang mga pila ka minutes mo na nga uban siguro mag-vlog ra sila og kanang bubo ra kayo kay maglisod na og daog ang storage ba no dugay po di-upload mo na nga kuan pero sa kuha kay maghatag mo kog pagtagad sa inyong mga comment mag-vlog kog putdo ra kog basa yung comment mo na nga kinahanglan kog taas nga storage niya kini nga kamera makatipid jud sa storage no kining connected sa Boya mic. Salamat Charlie Bordan unya congrats no kay monetize na ni si Charlie Bordan sa iyang mga drama no sa lain sab nga estasyon no iyang pang-upload. Congrats si Charlie Bordan nga tong listeners usab no. Nya upload din og mga drama sa lain nga estasyon no murag Ilocano wala nga drama. Salamat Charlie Bordan si Jean Love Amat unsay nahitabo ni Sam makahilak man pod ko ani Sir Jan. Salamat Jean Love Amat no. Di na lang ako isulter naadjong thrilling ba sa drama no. Si Daryl Puhas dul nagpaabot ko sa imong i-upload sumpay ani. Salamat kay Daryl Puhas sa pagpaabot. Nya si Geraldine Jacobi super ka mga good actress ang good actor silang tanan labi na ni Don Emilio Arangkapil ang pangadyo pasaylo ngadto ni Samuel. Makahilak si Eko aning dramaha. Sige ra ko balik-balik paminaw. Salamat Geraldine Jacobi no. Huhu katriling na isa na okay ra si Sam magkahilak mabutawi. Bawo po di mo opilya bisan nahigugma mo ingon pa jud na. Sir Jan, alas 3 na sa kadlawon diri kuwait. Wa pa ko makatog sige paminaw. Thank you sir. Salamat kay Geraldine Jacobi no sa pagpaminaw sa aning nga drama. Sunod si Roberto Indino, wow thanks Sir Jan kanunay jud mi gaatang sa matag sumpay ning dramaha. Daghang pagtulunan sa kinabuhi atong makotlo. Salamat Roberto Indino sa pagpaminaw. Sunod si Lex Pino Drama Lord si humanan na kutob ending no. Humanon jud nako ni Lex Pino Drama no kining niya buhabo kay nasugdan na gud ni. Di pwede ni ugdi ni humanon no. Pasensya lang kayo kay dugkay nga nasumpayan no mga listeners. Sunod si Jusel para Lodge ang si Binti nasad kay naginamhinam na si Milagring dire gikilig mayo. Gikilig no nya usahay makuansad mada sa emosyon no kay nahilak-hilak mo ning drama luoy nya nasa mga part nga makalagot mo na nga ma-excited yun mo sa sumpay ba no nya shout out ni kuan lain atong aning writer no si Sir Permin Colyantes Gomez no nga mao writer ning drama no ganahan siya maminaw balik ning drama nya sunod si Lini Umiga nipa yatop sir para bugnaw kay ugyero init kayo na bisag naay kisami lagi sinay kisami lagi pero og nipa bugnaw labi na muhangin unya taas ang silong kay para dili init murag apiki na magnipa ni diri sa syudad lisod kayo magnipa-nipa og atop mga kalisinos no kay kuan labi na daghan kay balita sa sunog ba mo nga og nipa dali ra kayo ni labi na mga ang kabalakan mo nipa kala sinasabi na o mga New Year's bitaw kaya na magpabuto uri ari buto nung sa atop ng mga kuan ba mga baga bitaw sa mga kuitis yan na or mga fireworks baka sa tawag ganing piligro man nagbagdala o kanang kayo ba may baga yun na muna nga dili mayo og nipa yun bahala agbutahon na lang nino magbutang na lang og silong
dili gyud yung maigos init ba kaysa kay para safe lang ba no? Safe lang siya. Bitatong sa bukid siguro nipa-nipa kay murag layo-layo ra sa mga fireworks no, mga pabuto. Pero syudad di gyud na malikayan og New Year's daghan nga pabuto no, ari gani mga tungdog ani nga top no. Kulba-kulbaan yun ko ganang narbay ka ng mga silupin yung kining silupin ra ba ni? Yan na ba? Delikado kung mag-atop og nipa na syudad. Delikado ni New Year's kay buto-buto magtagak-tagak ni mga kuan sa Kuwaitis mga listeners mo na nga gwanta lang gyud ani. At least nana ko'y lantay nga nahimo no, nana ko'y kapasilungan panahon sa kainit sa udto. Salamat Lini Umiga sa imong comment no. Si Bulag na Rakitero. Pa-shout out idol pa Masbati City, pwede pa-request og dramang Abandonado Horror. Na naman nag-upload ng Abandonado si Kuan. Extender Gaming na ana siya ha, Abandonado. Murag daag ito nakabantay ko. I-search lang ko ng Extender Gaming, murag na ana siya na Abandonado niya nga na-upload. Sunod si Edwin Pancho, murag dugay nakabalik boss, dugay yun. Pasinsa kay Edwin Pancho no, dugay yun. Geraldine Jacobi, thank you Sir John. Salamat po Geraldine Jacobi. Anya si John Bert Bagyo Sumundong, shout out Sir John. Shout out mo John Bert Bagyo Sumundong, salamat sa pagpaminaw. Jean Labamat, salamat Sir John. Sumpay dayon. Mga na ang sumpay no. Pasensya lang kay nga dugay kay na sumpayan. Melvin Torres, thanks boss John. Way sapayan Melvin Torres, salamat sa pagpaminaw. Gis Marie, thank you sa sumpay Sir. May kay nadali rahihi. Salamat kay sa pagpaminaw ka ng Gis Marie no. Nya karon nadugay na sa tagsumpay, pasensya kay no. Nya si Sheena Iswaluhan, salamat sa pag-upload sa Pablo Waluhan from Talomo, Puan, Davao City. Shout out mo Sheena Iswaluhan or Pablo Waluhan sa Davao City. Salamat sa pagpaminaw. Og si Cherpar, thanks sa mga tubag ni mo dyan. Okay sa pa yan, Cherpar, no? Salamat sa makanunayong pagpaminaw. Og pasensya kay ninyo mga kalisinas na, Cherpar. Karon pa ta nakasumpay. Dugay kay nakasumpayan. Kay kuan na alay kabisihan ba nya. Sunod nga comment si Michael Guardiana, thank you sir uploading. For uploading the continuation of the story. Di kapugan yung butulo akong luha ni drama. Salamat kayo Michael Guardiana. Sunod si Crystal Ann Lauron. Ay salamat sir Diana na dayon ang sumpay. Salamat po Crystal Ann Lauron no, sa pagpaminaw niya. Pasensya nga dugay ang sumpay. Sunod si Clotel Delandas. Good morning idol. I think nandito na naman ang episode 15. Salamat po Clotel Delandas no, sa pagpaminaw sa drama. Sunod si Ricky Godines. Daghang salamat boss dyan nga imo dayon gipasundan ang part 15 sa part 16. Good job boss. Imo gyud gibawi ang kapinbuan sa ha. Bitaw basin da imo na po dayon sundan ang part 16 sa part 17. Salamat gyud kaayo boss dyan. Basta love story ni Permin Colentes Gomez nindot gyud. Mao gyud kinanindotan no. Basta si Permin ang mimos mga drama. Sunod si Jayar Puhas. Thank you sir. God bless you amping. Salamat po nimo Jayar Puhas no. God bless po nimo no. Salamat sa pagpaminaw na si Jocelyn Infante. Salamat dyan na jud ang sumpay no. Way sa payan no. Og salamat po kay Jocelyn Infante sa kanilang pagpaminaw. Sunod si Peter Leilani, basta na ikaw na mag-upload sa imo abangan jud nako. Salamat yan no. Peter Leilani sa pag-abang sa mga drama no sa sumpay. Sunod si Anthony Dangaton, salamat sir naanap jud part 15 ug part 16. God bless idol. Salamat po Anthony Dangaton no. God bless po nimo. Salamat sa pagpaminaw. Luz Biminda Orales bless the idol Jan. Wow part 16 na dayon. Salamat idol Jan. God bless you always. Salamat po Luz Biminda Orales o God bless po nimo. Sunod si Concepcion Logroño, grabe oy karisgo na kaluoy ni Sam. Mao gyud. Salamat Concepcion Logroño. Nya sunod si Josephine Siratos, nice kaayo ang mga episode. Very exciting kayo, nice unta ang ending. Salamat kay Josephine Sirato no sa pagpaminaw. Nya sunod si Aida Ruiz, wow happy kaayo ko sa part 15 ug 16 sir. Salamat. Jan, salamat kaayo thrilling kaayo murag tag-as ang atong ginhawa tungod sa katriling. Salamat kaayo Aida Ruiz no.
Sunod si Algin Corsiga. Wow, excited na ko sa part 17, Lods. Maayo kayo ang writer and dramahawi. Nindot kayo. Thanks, Lods. Salamat kayo, Algin Corsiga. Basta Permin kita. No? Nindot kayo muhimog drama. No? Si Permin Colyantes Gomez. Sunod si Dimi John Sarmiento. Di man nako ma-download ang habo-habo nga part 16, boss. Ang 1 to 15 ma-download na ko. Kanil 16 dili. Ngano ka ni boss? Basig na ay problema sa kuano sa imuhang kuan internet baka or sa imuha bang storage sa cellphone, no? Or kinahanglan nimo na i-clear cache, no, sa yang apps basig mo na diha ang glitch, no? Sunod si Lynn Gulanday, Dol. Salamat sa pag-upload sa 15 ug 16. Ulat naman mi sa sunod part. Salamat kay Lynn Gulanday sa paghulat, no? Ya, pasensya kay dugay na sumpayan. Sunod si Imelda Ganal. Salamat po sa sumpay ani nga drama. Nindot gid kaayo makadasig sa pagpaminaw. God bless. Salamat kay Imelda Ganal, no? Sunod kini nalimot sa kung pag-search nita. So di man mabasa na ko ang comment dali basahon. Wow, upgrade na gyud kadol kay tin-aw na ang video. Wow kaayo. Keep it up, keep it up lang gyud, Dol. Salamat kayo, no? Sunod si Arnold Velasco. Hinam na kaayo ang part 17, Dol. Salamat sa parts 15 ug 16. Salamat po nimo, Arnold Velasco, no? Sunod si Roberto Indino. Pagka-thrilling na dyan yung drama, Sir Jan. At least may kalma na ang irong gutom. Gidudong na. Okay, ni kalma na gid. Sunod si Nisi Bibanco. Asa naman ang sumpay, Dol? Pasensya nga, dugay kita sumpay, no? Karon pa. Sunod si Judy Laurio. Good day, Idol. I-upload itong hangtod asa, hangtod ka na RMN drama things. So, wala ko na sipyat yung na yung panahon na. Kaya wala ko kanang gisave ang file ba. Wadyo ko yung nahipos Pasensya kay Judy Laurio, no? Pwede siguro na nimo i-try o request ni Radio Drama Bisaya. Kaya halos na asya sa mga drama nga mga karaan, no? Sunod si Florita Cabuberde. Thanks sa episode 16, sir. Next episode 17 na pod, please. Muna ni. Sunod si Ipipanyo Taburada. Asa ng sumpay, Dol? Kay ni habo-habo na usab. Salamat kay sa pagpaabot o pasensya nga dugay ang sumpay, no? Michelle Digulacion. Idol, asa naman ang episode 17? Baka naman taga Kidapawan City North, Cotabato na dugay na may nagsubaybay ni mo, Dol. Salamat kay Michelle Digulacion, no? Di sa Kidapawan City North, Cotabato. Salamat sa kanunay pagpaminaw sa mga drama o pasensya nga karon pa ta nakasumpay sa part 17, no? Naginapos na. Yan, nindot na, no? Thrilling na. Nya, maurag ito da ay, no? Ay, wala po nakita ang sunog sumpay. So, maura dito i-comment siguro. Maurag gag-loading pa. Ini loading lagi maurag. Pangitaon sa na to, basig na pa sumpay, magmahay niya, di mabasa ba? Daghan na ba nag-comment basahon na to tanan ni kutob labong kar nakabalik na tag upload ron. Basahon na to ning comment. Gerson Quinas, nice. Salamat, no, naminaw sa Higala o Hustisya. Sunod si Jomar Balberuna. Unsay title sa kanta, Idol? Kanta ning Managlahing Dalan kay kuan He ain't heavy, he's my brother, no? Mo na title. He ain't heavy, he's my brother. Muna siya title, no? Yeah. Sunod si He ain't heavy, he's my brother. Muna siya title, no? Jomar Balberuna. Sunod si Jaime Moji. Pastilan makakatawa ta permi ug makahilak sab. Naminaw siya sa Uyuang Hugot katapusang sumpay. Sunod si Alokardong Buhay Mo. Sa radyo rami naminaw ani sa una while nag-uma karon YouTube na makalingaw gyapon na drama bisag kapila na nagbalik-balik og paminaw. Naminaw siya sa Pobreng Milenaryo Part 1. Sunod si Aning. Piste man si Andrew, kalami ba niya panitan. Naminaw siya sa Sicilia nga drama, no?
Di na ko maglangan mga ka-listeners, kaya abot ang 30 minutes. Thank you so much for watching or for listening. Amping mo ko na mga ka-listeners. God bless us all.